man ka day? Ganina ko pringita nimo? Ya ubos ko nimo. Day, nganong naiubos man ka nako, day? Kinsay di ba ubos? Nga laki man ang imong gipatuon ni nako. Kuya bata. Unsa may akong ipatuon nimo day nga naiubos man ka nako? Unsay gipatuon nimo nako? Tuo ko og pusti. Wati man di ay. Ha? Kanganong nakaingon man ka nga wati ni ako aday? Alang-alang man malagpot magag manigham ko. Unsa lang kag ubhon ko. Sa ato ba day? Agigamyan ka sa ako. Igamyan mo nga. Ipanokpik na lang gani.